Igsuon, atong itutok ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Dili nato itutok ang atong mga mata ngadto sa mga problema, mga pagsulay, mga trials sa kinabuhi. Igsuon, kung gusto ka makapadayon, itutok ang imong mga mata ngadto kang Hesus. Tungod kay siya lang ang makatabang sa imong igsuon, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga pagtintal sa imong kinabuhi. Kay matud pa gani sa iyang pulong sa Hebrews 12:2 nga itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus, nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa sa pag-antos niya sa krus, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus, tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa trono sa Dios. Busa igsuon, kung gusto ka makapadayon, tutok lang kang Hesus, tungod kay siya lang ang makatabang kanimo igsuon. Ayaw ikaulaw ang imong mga pag-antos, ayaw kaluyas sa mga problema, tungod kay ang Ginoo nga imong gialagaran, buhi siya nga Dios. Tungod kay kung magpadayon ka, dili jud makawang ang imong mga pag-antos igsuon. Ayaw ikaulaw ang imong mga pag-antos tungod lang sa imong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kung itutok nimo ang imong mga mata kang Hesus, makapadayon ka ug madawat nimo ang ganti nga gisaad sa Ginoo sa imuha. Busa igsuon, aduna may mga problema, itutok lang nato ang atong mga mata kang Ginoong Hesus. Kay siya nag-antos man, kita usab mag-antos. Kung siya ni daog, kita sad mo daog. Busa kamo mga igsuon, kung nangalagad mo sa Ginoo, padayon lang. Kay kung mopadayon ta, makadawat ta sa ganti nga gisaad sa Ginoo. Igsuon, yan ang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.